Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Happy New Year ninyong tanan. Kita basta Enero 1 ang ato yung number 1 nga focus mao gyud ang New Year. Nya usahay malimta nato ang dako kayo nga pangilin or piyesta nga mao ang piyesta ni Santa Maria nga inahan sa Dios. Nga si Maria nahimong inahan sa Dios. Unya inahan sad siya natong tanan, mahimo sad tang mga igsuon ni Hesus ang Dios nga nagpakatao. Porting ninduta ani nga kamatuoran sa atong pagtuo. Muna tibok tuig 2023 ipanalangin nato atong iampo sa Ginoo nga pinaagi sa mahal nga Birhen Maria mapuno unta ta sa grasya, labi na sa grasya sa kalinaw ug panagdait ug kauswagan. Ato sang pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga nadawat nato sa 2022 niya mag-ampo ta nining 2023. Labi na gyud alang sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi para sa kalambuan sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, kanunay magmapuslanon unta alang kanamo ang mga pangaliya ni Maria Birhen og Inahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan pinaagi ni Hesukristo iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron og ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan o bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo, hugatagan kamog kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios, og bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. May bawan unta ang iyang dalan, dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud, ang imong kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasud, ug magsadya. Kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud, dinhi sa yuta. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdayig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod aron pagluwas niadtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw, amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Og namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang gianak ni Maria, Ginoo. Manluluwas, prinsipe sa kalinaw, maoy tuburan sa tanan, walay nahimo nga dili pinaagi kaniya. Ug atong imaginon ang usa ka tawo nga manganak ug mo'y tag-iya sa tanan, unsa man na siya, pobre dato. Kana bang siya git ang iyang gipanganak bab tag-iya sa tanang bahandi. Unsa man na siyang inahana na pobre dato. Na. Nya ganahan mo manganak mo og tag-iya sa tanan. Ha? Di mo ganahan?
kinsa ko tayo di ganahan. Sinangga, maayong panglawas na aniya, kinabuhi na aniya, kalinaw na aniya, bahandi na aniya, hangin, adlaw, tibuok universo, siya'y tag-iya. Ganahan mong manganak ug anang klasiha sa tao? Man mo'y klaro. Oh, why dili ganahan nato eh? Pero tanawa ra gud ug unsay nahitabo, tag-iya sa tanan pero diha ra gipanganak sa pasungan. Kana ba? Pasungan atong gihimong bilin. Why taong dato nga musugot nga ianak lang og ads baboy. No? Ingka bugal-bugal adto ginas pinakamahal nga mga ospital. Wa say tawo nga tag-iyas tanan or ginikanan nga ang imong anak tag-iyas tanan nya dili ka eskwela tungod sa kapobre. Perti pobriha nilang Maria, wa ka pa eskwela ni Jesus. Nya balhin-balhin pagpuyo kay gilutos sa mga leader sa kalibutan. Oh, why ganahan na? Ikaw unsam nang klasihas pagkatag-iyas tanan nga gilutos man, di man gani kasud og balay, manuktok di man dawaton. Nanuktok na ba sa inyo si Maria o si Jose? Kasuway mo nga gituktok mo? Wa? Kana bang mga tao ba nga estranyo ba? Estranyo. Estranyo man sila dito dapita kay taga Nazaret man sila ni ngadtog Bethlehem. Nya kaanakon. Kana bang tao nga estranyo nga wa ka kaila o nya siga kaig mata, daghan kaig patik ug manuktok na sa inyo inyong dawaton o dili? Oh, mga naong ninyo ambot lang. Og maunay nahitabo og ngano man nga nahimo mang prinsipe sa kalinaw si Kristo, ngano mang puno sa grasya si Maria nga mura magpulos-pulos disgrasya ang iyang naagian, na mabdos nga way bana. Unsa to? Ni nanganak diha las pasungan, ni bakwit og tungang gabi ni larga ngadto sa Ehipto kay naay gustong mopatay sa bata. Wa kapuyo og arang-arang nga balay, gamay kaayong balay dito sa Nazaret. Unya ang pagkadako pagi siyang anak gibitay pagyud sa cross sa mga tao nga leaders kalibutan. Nagbarog in town si Maria didto sa tiilan sa cross, gahuwat kanus mamatay ang iyang anak. Mao di ni ang puno sa grasya o disgrasya? Kamo inyong anak ron igulis inyo gibitay sa inyong silingan, unsa man na, disgrasya o grasya? Or ang imo lang bana nga wa ron mo simba, nya pag uli nabangga ang gisakyan, unsa may tawag nimo ana, grasya or disgrasya? Sige na lang, ay na lang na ang imo na lang anak nga niadto og iyang barkada kay gadisko kay haron mag-celebrate og New Year, nya pagka Pebrero gasuka-suka na 15 anyos. Unsa man na, grasya, disgrasya? Si Maria mura-murag disgrasya gid tanan agian. Nya matud pas unang pagbasa, kun buutan mo, panalanginan mo sa Ginoo, panalipdan mo niya, tagaan mo sa tanan nga inyong pangayoon. Nya diri sad sa atong ikaduhang pagbasa ningon, kun mahimot ang anak sa Ginoo, buutan nga anak, ang tanan nga naa sa Ginoo iya sang ihatag nato. Ginoo nga puno man sa grasya. Naptay nangutanan nako, Pader, tinuod ba gyud nga si Maria puno sa grasya? Nako, puno siya sa grasya. Ning siya ngano man to siya kwarta. Nakanang kwarta grasya man na. Nganong wa man to maluwas ang iyang anak gikan sa mga naglutos nila, namatay man gyud, nga kanauntan kaluwasan gikan sa mga dautan, grasya man sana. Be, kamo kuno itubag. Ako wa man kum tubag. To ini tubag sa babaw, grasya kuno sa langit.
Di na mo'y grasya oy. Ang grasya ni aginas kalibutan mahitabo. Way grasya nga tuas langit, katong langit mao na to siya'y gigikanan sa grasya. Pero dinis kalibutan grasya gyud. Unsa may grasya nga nias kalibutan nga tagamtam ni Maria nga puno kay siya kanang kaputli sa iyang kinabuhi nga wa gyud nakasod nga sala nganuman puno man. Way nakasod nga sala pareha nang baso ba kanang baso or kanang botilya puno kay nas tubig imo nang sudlan og laing tubig musod pa muawas na kay puno man. Muna si Maria wa masudli og sala kay tinuod siyang puno sa grasya. Lingian na imong tupad ing na ikaw ron na kaysa. Pangutan ba? Ina na kaysa. Kan na mao na disgrasya. Daghan kay nato dinhi, daghan kay kwarta pero nagpuyo-puyo lang gyapon, disgrasya. Daghan kaayo nga successful kay sa ilang career nya karon nagbuwag na sa ilang mga kasama o ilang kauban sa kinabuhi bana or asawa. Disgrasya. Daghan kay pare nga dagko kay kolekta nya nabiktima lang sa biyuda. Disgrasya. Ano na? Usawan mo ron, naamoy disgrasya, wa. Kung naa kay sala, disgrasya na. Gitawag na ang sala og disgrace in our lives. Disgrace. Mauman bitaw nga ang sala, mauragi sentro ni Maria. Sa dihang gilutos sila, si Maria, wa masuko sa naglutos nga si Herodes, milikay lang. Sa dihang gipatay ang iyang anak, wa siya masuko sa nagpatay, mihilak lang. Tistingin na ninyo, sa dihang mangabit ang imong bana, di ka masuko, muhilak lang. Di ba? Kamusang mga bana, o mangabit ang inyong asawa, ayaw kasuko, hilak lang. Na ako'y duha ka bukbana nga nailhan ni adtong niaging tuig, nga amazing kaayo. Dili baya assuming ang ilang naong kay mga buguyon man. Pero ang usa ka bana, ang iyang asawa, napaangka nagkaduha sa laing laki, iya gyapong gidawat. Buguyon ha? Buguyon. Naman gani mga arios dire. Iyang gidawat. Nako imong gilamparo. Wa gyud father. Kay sige kong paminaw sa imong humili. Nako, sana all. Nya na say usa nga naamis kay kustanan tungod sa iyang kabuang kay may pagkabuangon man gini siya ang iyang asawa naglagot ang resulta wa na siya pasakas ilang balay gi-reject yun arang-arangan sa pagkabutang sila siya bisan ang iyang asawa di mo pasakan niya ning abang siyag balay dool sa ilang balay adto siya dito magsigig standby magpaatbang siya sa iyang asawa o sa iyang mga anak. Mingon pa kuno ang iyang asawa mas maayo pagpasakyo na kay naman siya sakyanan mas maayo pagpasakyo na akong atong anak og habal-habal padung sa eskwelahan or tricycle kaysa pasakyo na ko ng imong sakyanan di gyud pasakyon ang iyang buhaton iyang panidaan o gipasakay ganig tricycle atangan niya sa unahan parahon niyang tricycle pletihan niya pabalhino niya ang mga bata sa iyang sakyanan o niya iguman ihatod niya dito inigbalik sa adtosang dapita adtosan niya ihog ang iyang mga anak iya sa pasakyog tricycle para muuli ila aron di kuno siya kapasanginlan sa iyang asawa niya karon kay gluto man siya kay mangluto man siya iya sa kunong padadaan ngadto iyang mga anak sus nahibaw-an man niya nga naa man day kabit ang iyang bana, ang iyang asawa. Anay kabit. Iya sang padadaan nga tog salad hastang kabit. Ingon siya wa dangatig tunga stuig pa diri gibuwagan sa kong asawa ang kabit. Na kung ano man siya nadaot sa salad.
Karon ko no, makasod na ko no siya ngadto sa balay sa iyang asawa. Human sa mga hapit 5 ka tuig niyang agwanta, makasod na ko no siya, pero dili gyapon tagdon. Di gyapon siya tagdon. Nya manugo na ko no siya mga anak. Ay niya ko no mga anak, paadtoon na niya, pasakyo na, paadtoon na sa silang balay. Nya, manawag pa ko, manugon pa ko no sa anak. Naguba na diyang sakyanan. Atong inyong amahan dito, ipaayo na. Sige siyang ayo, sige ra sa kuno agi-agi, way tagdanay. Ingon di siya, madugay. Ambot ka pa diyan no, mutagad ba ka na akong asawa, madugay na ako. Puniglaing 5 ka tuig. Mutagad na nimo. Moingon na siya, dalian na ng panuwaya ka, dalian na diha. Ana na siya. Pun-i na sa glaing 5 ka tuig. Moingon na imong asawa nga nakaamgo na ko dong, ikaw gid ang pinakabuotang lalaki sa tibok kalibutan. Siya, hala pa din no, kanindot ka paminaw no, nako kana bang hapit na ka mamatay, magpinal na ka, mutambong man na imong asawa nimo. Nya mo nay mo tawag og pare, nya mo na nay mo kuan nimo siya, bisan patingali pader og ingon anang kahimtanga, ako nang paaboton. Kanid ang mga buangon no, nasa din sila kabuang. Nagpakabuang sa paghigugma. Nga ingon din siya nako, tungod gid ni pader sa sige na kong paminaw ng imong wali, sige jud kong paminaw ang ako sa mga barkada pader, ako sang gisultihan. Karon pader daghan naming naminaw nako. Ang problema namalit ba mog slot? Ingon din. Nya iya sa nang giangkon, uy pader nakapalit. Uy sige mig palit nako. Mao ba di ay sa di lang mi pahibaw pero palit mig slot. Kay nituo man gyud mi pader nga nigpalit na mog slot na agi gracias Ginoo, labi na gyud kuno ang iyang kalig-on, wa gyud kuno siya mangitag laing babae. Ambo tuwa ba kasi sugat-sugat pero sa ko kibaw. Pero kana bang ingon ana ba, mao na siya grasya, kana bang makabuntog ka sa sala. Ug mao na itong pangayoon sa mahal nga birhen kay mao na tuburan sa kalinaw ang pagbuntog og sala, dili ang paglunang sa sala. So kung unsa may atong sala sa 2022, atong paningkamutan na ato na untang mabuntog niining 2023 nga tuig. Hinaut unta nga inig ka Disyembre makaingon kita, mahal nga birhen, salamat kay gipaambitan ko nimo sa imong grasya. Jutay na lang ang sala nakasod nako, puno-puno nako sa grasya. Oh, di ba? Ana na siya, bilingi anay mong tupad be. Ingna Happy New Year. Ana, nya pakapining na sugod karong pizza ha, mamiya na tagsala ha. Ana. Katong mobiya og sala, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, pangayuon nato sa Ginoo ang mga grasya nga atong gikinahanglan, labi na gyud ang kalinaw. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, muhatag sa kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, sa dihang nagpakataw siya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw maghiusa pagbalik sa nagkabangi nga mga nasod, aron ang katawhan magpuyo sa kalinaw
ug mag-ugmad alang sa ilang tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw magdasig sa atong mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod. Sa ingon maghari ang kalinaw sa atong kayutaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw mubuot nga si Maria, ang inahan sa Dios o reyna sa kalinaw, manalipod unta kanato sa iyang kupo aron mabatunan nato ang kalinaw sa hunahuna ug sa kasing-kasing, kalinaw diha sa atong banay ug kalinaw sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw maghimo nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw magbuot nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw mubuot nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw maghimo sa mga kalag sa atong mga minahal nga mitaliwan ug sila nga nahikalimtan na makadayon na sa walay katapusang kalinaw diha sa imong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Langitong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan o kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang inahan sa Dios. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas og dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadayeg sa bulahang Berhen Maria, ang inahan sa imong anak og sa simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung dili nato itugot nga madisgrasya ang atong mga grasya. Sabot likayan gid nato ang sala sama ni Maria. Unya dili ko kahatag og update karon sa atong mga slots kay daghan mga holidays unya natingay sa mga pizza 4. Pero ang nahibili na to nga slots karon mao ang DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Ang atong ikhak, ato na tong gihunong pagka pizza 30. Nya nahurot man sa to siya kahalin pero pilagi atong halin wala pa nato masubay. So salamat kayo sa tanan nga mga mipaambit sa ilang grasya nganhi kanato, labi na gyud ang nialagad nato karon niining atong misa. Ang atong mga pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga ashirits, ang love offering assistants, ang atong mga lectors ug salmista, ang atong mga sacristans, ang atong sokom or atong mga IT, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir. Ang ato sad nga mga mi-offer karon sa ilang formal offerings, pinanguluhan nilang Mr. Gilbert o Mrs. Perla Enricoso and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kaayo. Niya, ang atong mga kalihukan, ato lang niyang i-announce karong musunod nga mga panahon, pero murag ang dako giro natong event nga mahitabo dinhi sa atong parokya ang pagsugod og tukod na gyud sa atong kumbento. Mahitabo gina karong buwana sa dip-amo mga matay. Pero nagpasabot sa na nga ato sa giyong sigihag palit ang DOPS kay na pa may mga 38,000 ka slots na available. Ato gina siyang hotdog palit kaya ron maigo-igo yung mahumaning kumbintuha. Nasing madagit karong tuiga, dako-dako tag-agi. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, idoko ang inyong mga ulo ug dawata ang panalangin sa Dios ug motubag kita og amen. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang mga panalangin tanan. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen kay pinaagi kaniya, nahimo kamong takos sa pagdawat sa mga bubuot sa kinabuhi tanan. Amen. Og kamo nga karong adlawa nagtigom nga madasigon aron pagsaulog sa pista ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon tanan. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa uban ni Maria ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Atong isinggit sa makatulo ang pagdaig ni Maria, atong ingnon Viva Mama Maria. Tanan, Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Masipang pakpak sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria. Happy New Year ninyong tanan!